Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang ikakatuog upat nga araw ng Barangay Sentro San Juan. Uban sa tema Love to Family, Love to Environment, Love to Country, and in public service is to love to God. Karon adlaw sa mao Biyernes sa ika-18 nga semana sa ordinaryong panahon. O ang kapistahan ni Santo Domingo nga natawo sa Caleruega, Espanya sa tuig 1170. Isip panig sa simbahan, nagsangyaw siya batok sa hiwi na pagtulunan sa mga Albigensiano o bitabang sa pagreforma sa mga Cisterciano. Siya usap ang nagtungkol sa Order of Preachers kung mga Dominicano. Niining Santos nga misa, kita gihagit sa pagsunod sa mga tambag ni Santo Domingo nga magpuyo diha sa gugma, magpabiling papaubsanon o kakabos. Palihog manindog aron sa itong pasiunang aron. o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon sa atong pagkahiusa, meaning halandumon na panahon ining tuig nining araw ng barangay, magsaulog kita ni Santos nga sabihin mausap ang atong labing importanteng pagpatayag sa pag-ilang sa Ginoo, sa pagpasalamat kaniya, ingon man sa mapausanong kasing-kasing sa padayon nga panalangin sa Ginoo ngari sa atong katilingban ngari sa barangay. Aron natapos kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, angay lamang usab na pinusulan na itong mga kalapasan nga nahimo sa mapausanong kasing-kasing atong pangayoon ang kaluoy sa Ginoo, ang iyang panabang sa atong daghan nga mga panginahanglan ug mga kakulangan, ang iyang pasaylo sa atong mga kalapasan. Ginoo, ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluyi kami.
Kristo, kaluoy kami. Ginoo, ikaw nga nagalingkod sa tuos sa Amahan, aron pagpangamaalam ka namo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadun uta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita pangayon tausap ang pag-ampo ni Santo Domingo alang sa panabang sa Ginoo kanato ngayong mga tao. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan o pagtulunan. Magtabang unta sa imong simbahan, imong katawhan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama. Siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Talihong manglingkod. Kinudlog ikan sa basahon sa Deuteronomio. Mingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Pakisayon kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo nangatawo. Ug sa panahon sukat buhata sa Dios ang tao. O pangutana sa tibuok kalibutan kung sukat masukat may dakong bang butang nga nahitabo o kigabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nagabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog ug buhi paghihapon sila. May Dios ba nga misulay pagkuha ug katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios. Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan niya ang iyang gahong diyang gislutan niya ang Ehipto. Pinaagi sa mga katalagman nga makalilisan og mga milagro. Gipakita ini kaninyo sa Ginoo inyong Dios aron kamo masayod ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Gikan sa langit gipabatik kamo niya sa iyang tingog aron kamo mapanto niya. O gipakita kamo sa iyang balaang kalayo ug nabati ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat ug pinaagi sa iyang gahom, gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo aron makasulod kamo ug ikahatag ninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa, ibawin ninyo niining adlaw ug itanong kini sa inyong kasing-kasing. Ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo. Niining adlaw aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak ug mabuhay kamo dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo. Hangtod sa kahangturan ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, nahinumdum ako ng mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Oo, nahinumdum ako sa imong mga katingalahan. Kani nagapalandong ako sa imong mga buhat, ang mga imong nahimo akong ginahuna-huna. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. O Diyos, ang inyong dalan balaan, duna ba'y dakong Diyos sama sa atong Diyos. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat sa mga katingalahan. Taliwala sa imong katawan, imong gipadayag ang imong gahom. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Sa imong gamhanang bukton, imong giluwas ang imong lungsod. Ang anak ni Jacob nga si Jose,
imong giunahan ang imong lungsod ingon ug usa ka panon ubos sa pagdumala ni Moises ug ni Aaron. Nanginugod ako sa kabuhat sa Ginoo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayawan ka, O Diyos. Unya liingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan na hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasanon niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod hikitaan nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka, O Kristo. Kini ang atong Thanksgiving Mass nganhi sa ato ang barangay. Pinaka maayo o pinaka appropriate gyud kaayo nga pagsaulog sa kalipay, pagpasalamat o pagsaulog nining santos nga misa. Kay kini ang pinaka ekspresyon, pinaka taas nga pagsaulog sa pagpasalamat agi nining santos nga misa. Sa susamang paagi, karon usab nga pagsaulog nato, ang Ginoo sa makausap pa, gipahinumduman kita, gipaklaro ug balik kanato nga naay kalag ang tawo. Soul is real. O ang Ginoong Hesukristo mismo naghatag, nagpasabot sa value, sa kaimportante, sa kalag sa tao. Mao nga ngani sa Ebanghelyo, ang Ginoo niingon siya, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawat-an siya sa iyang kinabuhi? Mawala ang iyang kalag, mamatay ang iyang kalag.
Ang tawo walay bisan unsa ay kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi, mabawi niya ang iyahang kalag. Mga igsuon, nini magudpong panahon na, nini kalibutan na, ang sukdanan manggod sa success, kini manggong daghang tagkatangan, kuyaw tapang sa panglantaw sa mga tao, sikat, luho o kaning pamisti, gwapo o balay, naagyoy maayong gibarugan na posisyon. Apan ang Ginoo nga hikaron nag-challenge sa atua sa mas laom pa nga realidad, nag-challenge sa atua sa mas laom pa kaayo nga pangutana. Unsa may makuha nato kung maangkon ang tibuok kalibutan apan madugta ang imong kalag? Unsa may mabaylo makuha nato kung maangkon nato ang daghang mga kabtangan apan madugta mamatay ang kalag? Siguro maka ginansa gyud sa ta. Nay mga tawo nga mudayeg gyud sa tuwa. O naagid ko'y mga tawo nga musipsip sa tuwa kung naa na ta sa posisyon. Naay mga tawo nga mutanaw gyud sa tuwa depende kung unsay naa sa tuwang bank account. Dahigon gyud pud sa ta anak nila. Pero unsa maning tanan kung magguba ang imong relasyon sa Ginoo, mawala usab ang pinaka-importante, mawala usab ang pinaka-valuable tayo nga rin sa tuwa. Ang kinabuhi nini kalibutan na temporary lang man yun, pero ang eternal life is forever. Walay kwarta, walay treasure nini kalibutan na nga makumpara nato yun sa maayong relasyon nato sa Ginoo, sa maayong relasyon nato sa pag-isig katawo, o kana bang kalipay sa to ang kinailadman nga kita niya uban sa Ginoo. Kunya ang pangutana, ang atua karon nga dilema, sao na lang ni nga tuang mga kanang pangandoy pa de? Nangandoy yung budya ni unta na maharuhay, wala na dali kapuslanan. Sao na lang niya itong mga honorarium, di lang doon nato ni pagkuhaon. Nangandoy yung budya ni pader nga, kana kung makarep, unta di ka ng rep, hariya sa dato ba? Palumon siya ng rep na hariya sa dato. Kana bang inig-abri sa rep nga tanaw ni mo dito na ay sudlanan sa ice cream, pag abri gini mo ice cream yun. Kita ka ni rep sa pobre, ini-abri na to sa sudlanan sa ice cream, dili man ice cream, isa may sulod. Nangantoy po diya may pader na makakaon po taog lami-lami po. Kana bang ini-abri na to sa kanang sudlanan sa tita nga biskwit, ini-abri, tita yun. Dili ning mahutya ta kay sulod ay bukas. Kung saan na lang niya itong mga pangandoy, nagpa-eskwela bilot ang mga bata para po sila maharuhay, barug-barug po tagamay sa ito ang kapubre. Well, padayon sa mga pangandoy. Mga bata, padayon sa timuha nga makalingkawas sa kalisod sa kapubre. Taninguha nga makapalit po sa sakyanan. Pero, ayaw ikamdo imong kalag aning mga butanga. Ang kwarta, ibutang diha sa bulsa. Pero ang imong kasing-kasing, siyara ang tag-iya. Mao nga, you ask yourself, is money your master or your slave? Ulipon ba ka sa kwarta o ikaw
ang mugamit sa kwarta. Kung naa na ning tanan sa ato ang mga kamot, nakatigong-tigong na o igo-igo, hinaot nga ang ato ang huna-huna, ang ato ang memorya, dili makalimot sa Ginoo. Mao na nga ang salmo nagingon, dili malimtan ang kaayo sa Ginoo. Bisan pag nabuhong na ta sa daghang mga butang, pero ang ato ang memorya, dili makalimot sa iyaha. Unya, siguradua nga imong kasing-kasing ang space daraa para lang yun na sa iyaha. Ang atong pagtuo, atong relasyon sa matag usa nga maayo, kalinaw ug kalipay nga uban nato ang Ginoo ug nag-alagad ta sa Ginoo, these are priceless. Find joy in seeing yourself nga nag-alagad ka sa katilingban, nag-alagad ka sa barangay. That is priceless. Find joy nga ikaw gituol aning pobre kaayo nato nga igsuon kay nangayo og bugas, nanginahanglan og magpabibi kay labad yang ulo. Kaning paglipay nga gituol ka niya. That is priceless. O mao ni ang mga butanga nga mong lungtad yun, dili kabayran. Mao na nga pahimangno lang mga igsuon alang natong tanan. Let us not exchange or replace our soul for things nga temporary ra. Instead, paningkamutan nato nga makabot nato unsa man gayud ang forever, unsa man gyud ang mulungtad ug tunhay. Pagtuo, paghigugma, maayo nga relasyon o kinabuhi na maalagaron. Mga butang nga mulungtad hangtod sa kahangturan. May the Almighty God bless us. Amen. Palihog malindot, puno sa damong pagsalig sa Ginoo nga tinubdan sa kinabuhi o kinabuhi walay katapusan, musangpit kita alang sa akong panginahanglan. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, mga obispo o mga kaparian, hinaot nga ilang isangyaw ang ebanghelyo nga puno sa kadasig ug masaligon nga kasing-kasing magampo kita. Alang sa mga nangulo sa atong panggamhanan, hinaot nga ang gahom sa panulay dili makaharon kanila diha sa ilang pag-alagad nga matibigdanon. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton, mga tigulang, mga bata, mga adunay kabilinggang panlawas, mga solo parent o mga kabos, hinaot nga mahatagan sila og igong pagtagad uban ang mapaubsanon nga mapag-alagad diha sa ilang mga panginahanglan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong kapitan, mga kagawad, mga pangsionaris o mga lumulupyo diri sa atong barangay, hinaot nga magkahiyusa o magtambayayong unta kita sa pagpalambo nining atong pinalanggang barangay sentro. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong nagkatigom niining talag kanaanan, hinaot nga atong mapadayag ang panaghiusa
o panaginigugmaay sa usag tiwala sa atong managlahi na prinsipyo o baruganan. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang nga itong mitilawat naning kinabuhiya, ilabi na ang mga lumulupyo nining atong barangay, hinaot nga ila lang makaplagan ang kapahulayan dayon ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. O Ginoo, dungga ang mapausanong mga tingog pag-ampo sa imong katawhan nga sa kinasingkasing nagasangpit sa imong panalangin, kaluoy o panabang. Aron kini maglig-on pagayon kanamo sa among kanunay nga pag-alagad sa among isig katawo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Talong maglingkod ato andamon na atong mga gasang. Dako nga pagkalan, isang ulong namo sa pagkuban sa Diyos nga panahon. Kabahin siya sa atong kasaysayan, sa pagkalan, sa atong kaluwasan, santo sa nagsuot pagampong kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa akong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tanang sa simbahan. Ginoo,
sa pangaman ni Santo Domingo, kaluni pagpatalingog kining among mga pag-ampo nga among gihalad kanimo sa dakong kahum niining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsapwag sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanila. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. O busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayon kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug pag-inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo,
Nagahalat kami kanimo amahan nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo amo Santo Papa, ni Romulo among Arsobispo sa tanang kaparian, ug niining imong tanang katawhan ang tibuok barangay sentro diri sa San Juan, nga nagasaulog sa ilahang araw karon. Ginoo, sa among kaubos, nagasangpit kami sa imong panalangin kanamo o sa imong tubag sa among mga pag-ampo, ilabi na alang sa among mga mahal sa kinabuhi sa pamilya o alang sa kayusahan, kalinaw, kaayuhan sa tibok barangay. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong nawo. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, lakip na si San Juan, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom na amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong na gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, daygon ang imong ngalan, uwabot ka namo ang imong ginatian, matuwa ang imong pagbuod isip sa lupa may usaran. Ang kalanaw namo sa pag-adlaw, inatay ka namo karong ug kasaywa kami sa among mga sala. Ginoo, nagapasaylo kami sa kasalanan. Kung dili mo kami itubyan sa panalay, pinunualo sa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang ugang himaya, ang lubos sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, atong ipaambit atong panaginig suunay ang atong kalinaw, kalinaw sa tanan.
ang tuburan sa kinabuhing walay katapusan. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, liya ka para pagpapulong lamang ng maayo. Palihog manglingkod sa pagkalawat hiyon kalamang kato mga Katoliko nga magkalawan nga muli niya lang duha kalinya nga ni dayon ang muli niya nga ni diri na pud mo gawas nga muli niya diri rapita diri na pud mo gawas inidawat ninyo sa kalawat ayo nagdala sa lingkuranan diretso na nga i-consume at tubangan sa naghatag. Okay na nga, diba? Ipalaw ka niya si Juan ng Dili si Dulce, si Juan lang si Commission. Ano nang mga senya ng pagigan? there is alcohol na.
niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit nung sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan uban sa tim-os nga debosyon, makatagampang sa gahom niining sakramento o katabangan sa pangamaha niya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga misa, puno sa dakong kalipay diha sa Ginoo, manlakaw kita sa kalinaw, dala ang panalangin ug gugma sa Dios. Salamat sa Diyos. Ambit ang panahon sa tanan ta mga igsoon, lapit pa ang dalangan upahan di atong naangkon, magkambayayo kitang tanan sa pagtutulog katilingban ng Kristohanon, katilingban mambuhon, o ang pagbago sa kasing-kasing, ang labing mahinungdanon, nagawasan sa kailanman, ang timaan sa kahaptunan, bini ang uhit ng katundanan, itang tanan may kaakuan, kung mamaliton sa Diyos subukan, ang kalapusan maangkundan. Ngayong hapon sa tanan, in behalf sa atong Barangay Kapitan Rene Estorpe o sa 8th Council, kami nagpasalamat mi sa imong pagsaulog sa buwang misa karon si Father LB Burdios ang atong bagong akura paroko. Daghan kay salamat Dre. Kamo sa pasalamatan ang mga tao nga nagpaluyo, nga nagpahiluna ni atong altar karon para mapahiluna ang ato ang misa, ang mga katong mga naalan sa likod nga siyempre di man mahiluna wala na pangakutan ni mga lamisan nato diri o gano mga bangko. Kantay salamat sa inyo ha. Salamat sa ato ang mga functionaries and staff na nikambong karon, mga BCW, mga senior citizen, PWD nga niatambong sa tuwang misa karon. Aghan kay salamat sa inyong mga halad ug mga pagampo. Aghan kay salamat. After ani nga tuwang misa, doon na tayo parada, kumando na tayo palarong Pinoy palaro. Dayon di ay. Larong Pinoy, sorry. Maglipay ta na sa pagkasulugan. Sa makausap pa rin, nagkakili salamat. Salamat dahil sa sound system, tinggal na kagawad ang gom. Mo chismis mo lang. Sa ato ang guitarist, si Sir Dado